Nangyari ka gamay, ma'am? Ay na siya gamay. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City. Nabodol sa Mindanao Facebook to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing ngayon po. Mayang buntag. Shout out to first viewer, shout out to sa kuwang baser. Tanang lang mo. Try lang mo para masayod mo, okay? Yan na lang. Okay, so mayang buntag ma'am, buntag pa siguro. Ano sa itong ipamati? Ako tibok likod, konektado sa mukang mo. Yan ay mag-drive ko kay Hawaii kay siya. Hawaii lang. Wala lang. Minhood ba na? Biko. Oo. Minhood. Binhod, dalay. Dili sakit ang likod. Sakit. Hindi ko patulog. Dili kay sakit. Sakit eh. Dili maghalang. Halang. Halang na. Ano mo ko? Halang. Halang sa mga sakit. Hindi ko ma-permanente king anak. Buntulog. Anak-anak, korbada. Makuhaan yun ko. Makamata ka sa Kay sakit naman siya ihindok. Dugay dungo. Sakit ko. Sakit po. So Dili pala lagi oh, dili akong katang kubo ba. wala pa na mahilot. Pilot na ko di man yapon. Balik. Alibyo lang. Alibyo. O na ayaw mo balik lang ano. Oo. Sa pagyan. Kaya konektado sa kuliri. Wala ka. Ano sa pod? Mura di hapon, binhood. Mo tibok lawas na. Diri naman noon ang kaninga park. Ang Pikas diri. wala. Diri. Pero kanin sa tail diri ra. Ang wala ra. Oo. Wala ka bot. Ubos. Diri ko siya, anak siya diri. Abot jud sa ubos. Oo. Kilid ra. Kilid ra. Ang kilid diri ra. Oo. Diri dapi-dapi diri. Diri nga. Linya anak. Hurot. Oo, hurot. Mo Pero diri wala. wala siya. Ang kung siya diri ra pod. Wala ra. Ibabaw ang duha. Bisi kado sana na ma'am. Dugan man ako nagibati man no. Napila ka kuwan? Wala na yung gudadaan. $1 na ako. Sa datong pagulin ako sa Japan. Na ano siya no? Na magtuig na po siya. Pero pahilot mawala man siya. Mabalik na lagi. Hilot yun o Hilot-hilot Massage. nga kuan. Nga nahilot yun siya manghilotay. manghilotay pod. Oo, manghilotay. Pero wasa mag-whole body. Full body. Whole body ba good? Oo. Ba? Dili ko kontento kay dili ko siya. Hindi ka nakakong ka dire. Ang kuya. Sa dito dalon ta ka kung gusto na ko na kay makuan jud ba. Kuan jud kayo first jud kaayo. So FW ka nga gikan Japan. O natoy bago-bago lang dire, uli na pud siya. Di bakasyon ra gyud siya ka dire kay para magpahilot. Okay. O tanawa dito sa YouTube dito ni OFW from Japan. Kaya nada tanan ng trabaho, kapayo daw paita. Yabon kanang ugnaw full body. Natanan daw. Tinuod ba nga dili pwede maligo nga padulong sa trabaho? O malagi to kung kuwan dire nga na-paralyze noon siya. Ang ligo nila di kuli. Ah, Di bawal daw. di man. Ano ko Maligo kuyawa po. man gani ko. Maligo man ko. Depende man na sa imong di lang jud ka kakuan labi nagtipid ka. Ang daghan daw dito kasagaran daw ikuli gid daw maligo. Nga na mga kuan. O tradisyon gid daw nga Ilaha, mga na naguli kay magkuan sila na maligo daw sa maghat ano sa tab ba? sa kuwan sa pangalan na Sa tab. jacuzzi o jaka. Oo, mag-jacuzzi. Maligo nga mag-aswaso. Mm, Ang problema mo mag-onsen. godan na paggawas Oh, hangin. bugnaw kayo. Oo, Mo na problema. Di kan kaghat tapos paggawas. Hot kung hot okay. Pero ang problema kung ini kung maghat parte bugnawa sa Japan ano ba? Anak lang sige. Sila ingnalan sila kung hindi maayo. Tabangan na to. Sige, basta na kay sa to sa Japan ma'am. Basta ganin yung kuwan nito. Konnichiwa. Basta din ang arigato. Thank you. Arigato gozaimasu. Oh, Basta na. thank you. Thank you. Thank you so much. Ana. Arigatou gozaimasu. Kanungog ra po ko sa kuwan. Sa showtime ba nga sa gulan na ba? Minasan, yoroshiku onegaishimasu. Ang ano sa'yo? Hindi sa Korean. Koreano? Ano sa'yo? Ano sa'yo? Ano kuan good? Order good? Ano sa'yo? Sige. So na si Ma'am Dere, no, OFW from Japan. Shout out po sa mga sukay na ko sa Japan. Si Sir, kasi ito? Sir, kumusta na ka? Kung nakakita ka rin, kabalo kung nagatanaw ka sa kuha. Si Raymond. Sir Raymond. Sir, wala na kang comment ako. Nanawag ito sa kuha. Nag-wheelchair din na padong na rin. Gikan sa hospital nga nihawa siya. Kaya nakadugay daw. Pero urot yung kuhan. Naging nga lang yung doktor, wala ko budget.
Kuyo gyud ang doktor sa Japan. O wa man gyud High-tech, high-tech. o wa man mahubad jud ang problema. Nanawag sa sukuhan ko, pas muna. Dahil gyud na maayos ang sasakam. Ani lang dili. Nani gyud. So, ano lang, no? So, hello sir Raymond, kumusta na mo diya? Akong suki diya, no? Ayan, so nasa diri si Ma'am Tabangan na to, no? Ang mamayo na ba na sa pagkampo sa Ginoo, anak rin, may lain na kung kuwan na niya. Siyempre, tanan mo doon rin, atong Tabangan. So, yan, shout out po sa lahat viewers, regular viewers, tanan, mga nag-comment, maraming salamat. Love you guys. Love you, please subscribe po. Pero, Ako pag gani, natagbaw na. Ayan guys, magsugod na ko guys. So, viewers, love you. Tama to mo. Ano to ko? Ano ka na? Kasi mong t-shirt. Ay, t-shirt ka? oo. Asa man. Wala, gamay mo kayo ni. Asa man. Asa ba turo na lalong? Kanaka. Kana. Butang na to sa inyo. Wala ni plano. May plano? Barko ni. Yung plano ang pahilot, tanawa, wa maka andam. Pero, Kani mag-shoot ng tawa. Puro pang tanong. nagkunit sa ulo ang asa rapid sa ulo. Kanting ko yan. Dire. Ana dire. Dire. Dire ra. Dire. Wala man. Dire wala. Sa kilid. Dugo okay ra? Okay. Magdala rin lagi mo na ngaon. Oo. Wala pang taon. Dara mo sanahan? Oo. Sabi ka po ito ano? Sabi ka po ito. Panot mo, hindi pa ito. Kabuhi. Kabuhi o pas mo kusog ang iyang kabot. Mo na pinakagahi nga problema sa tao. So, gani na ginakuan dito ah. Talangan niya pa nagsarap kung siguro mo kaon ng duty mo na. Di, One, lapas yun sa sa time. pagsabalay, permanente man pag-abot ng trabaho. Gani. Una ang trabaho. Kunya na lang, ano ba no? Ya, pag magtrabaho sa dito aman siya niya, siya pa may magluto good Relapse na. sa ilahang trabaho. Kaya kuban pakulang man ba? Pasar-pasar. Sa Sara. Ya, inom tubig bungaw. Yan na mga viewers ha. Pag uli sa balay, di ta pwede magbasa. Pumunta po ng OFW. Kami OFW man may maligo yun may aw. Maligo lang. Di ka na sa pwede ka maningil ka na siya. Pero sa kalas na ilog ma'am? Dugoy na ngayon. Wala, kaya na tumuan. Buwan. Wala na. Lima buwan. Wala pa bulan.
Buton to. Una na deh. Kapit naman good 1 hour. Sige rin pagtuyo ko ng 1 hour. Pagurot saya ng tulog ako kuan. Ligo ko na ka, ma'am. Sa pagka palang daan, balaan pas mo. Wow. Oh, shit. Ha? Oh, dumi. Sakit gamay? Sugod pa gani. Kami kay luto ng mga pasmado. Ay, kanagunin. Akay! Ah! Dumi. First, bukan ka din. Ngayon naman daan. Ibunti na po hiring ko. Hmm? Sa ano na sa mapamapilip namin? Kung saan naman ito nag-center? Shhh! Uy! Pagsulong na si kagat mo. Gobernador. Ano yun? Agas. Agas. Sawa. Kaya mamindot ka no? Kung ano, Asmos ko sir. katuto ko. First choice na siya nga. Juan. Nga ni Panhod. Ang ikaduha, taas ang uric nga ni Panhod. Ang mataas atong uric, atong dugo, matulog. Unang ni Panhod. Naipit ang dugo mo na siya ha. Pero pinaka first choice na to lang. O tayo pang-check up. Pas mo lang ha. Pas mo gusto ka nang magkadalihok, basa, mo na siya. Pag maglungag, maghugas pa yung plato, mo na pas mo. Nililin. Oh, nilig, pag man magbasa, pas mo. Pag magsumba, maligo, pas mo. Pag magbaklay, pas mo. Ano na siya? Basta kadalihok na to, magbasa kayo, tapos mo, pas mo. Sa kusog na. Sa baga, pas mo mo. Dunguli mo? Wal kawayan ba? Lugti. Dugti, good. Okay. Ano, di ko katulog. Ano ka pala dito? Kapitahan ba yung ginawa ni? Kami kay maligo gahapon. Naraan, nililin pa. Karon, painom, inom mo na. Dalion na to. Para maayo na yun. Bugnaw-bugnaw, init pa. Mabugnaw gamay. Ha? Ayaw po nagtakuot-kot. Kinaka-live ta. Gusto mo ng customer. Kaya. Hindi ko natulog. Wala. Oh. Muna singot o gamang kanay. Once magsingot atong naong, automatic atong lawas magsingot. Online na. Oh. Wala na. Printing. Wala na. Ha? Wala na. Ah! Shit. Katawang ko ni Butit.
Laban lang. Oh, na jud laban lang day. Dili Pero maayo. Dili ka talaga. Hard work ka? Ayo. Sa mahilo sa tanawa mo, gaan. Correct. Malayas man panuhot. Gandi na lang. Tama. Guantatin? Ah. Posisyon ramay murag ko ni ma'am bro. Control mo gud na. Paminaw sa posisyon murag traffic yung Sulay na gid siya, ma'am. Sunod semana, adili rong Bernisa. Sunod semana na lang to. Diyan sa nauran. Martes. Ha? Martes. Martes gapon. Martes. One week. Ang Biyernes wa pay kuan. Dutol pa kaadlaw. Pila pa kadlaw. Pero pwede gyapon.